Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning sa atong mga kapuso all over Mindanao. Ug, thank God it's Friday. Ato sang kumusahon ang atong mga silingan din ha sa Panabo City ug Carmen sa Davao del Norte Province. Good morning, Sai. Mayong buntag Sabjil ato sa Bigrit o good morning ang atong mga silingan dina sa Upolog, El Salvador City sa Misamis Oriental Province. Na-miss na ba ninyo ang mulaag mga kapuso? Stay at home lang sa takaron o pass lang sa ang mga laag. Pero, ikaw ba Jill, unsa ba imong dream destination? Well, Sai, ako no gusto jud nako adtuan pohon-pohon. Syempre kauban na akong family ang Paris, France. Ikaw ba, Sai? Ako Jill, buot nako suruyon usa ang tibok isla sa Mindanao aron makita nako ang kaanindot sa atong yutang gidak-an. Mga kapuso, karong buntaga manggod atong makauban ang mga Mindanawan nga nakalaag na sa nagkadaiyang lugar here and abroad. Sana all! I-share ka nato sa kagayanon nga si Chris Dominic Bagyoso ang iyang mga experience sa pagsuroy sa nagkalain-laing lugar. Samtang say ato sabsayron kung pila na ka mga nasod ang naadtuan sa Dabawenyang si Ging Desamero ug ang iyang best travel experience. Samtang makauban ni Attorney Resi sa Best Talk ang kapuso primetime princess Barbie Forteza. Una na to makahinabi ang atong mga bisita karong buntaga sanglit Vermont na ug aron mas mabati ang Christmas spirit, nasayod ba ka kapuso kung asa nga syudad sa Mindanao ang giilang Christmas symbols capital of the Philippines? Kini ang Tanggob City sa Misamis Occidental Province. Ginadayo matag Christmas season ang maong syudad tungod mapuno ang ilang plaza sa nagkadayang Christmas symbols diin mabati gayud sa mga tawo ang kalipay ug kalingaw sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Matag tuig, managlahi ang tema sa ilang selebrasyon. Gani sa niaging tuig, Christmas Around the World ang tema. Diin gipakita pinaagi sa mga Christmas symbols ang 14 ka landmarks sa mga piling nasud. Mga kapuso, gimingaw na ba mo nga mulaag sa ubang lugar? Kay lagi, drawing lang sa karong tuiga ang atong mga giplanong laag. Og para daw murag naglaag lang gihapon ta, karong buntaga atong ubanan ang kagayanon nga si Chris Dominic Bagyoso sa iyang pagbalik tanaw sa mga lugar nga iyang nasuruyan. Sir Dominic, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Sir, mayong buntag. Okay lang, nag-pop up sa panghitabo karon sa pandemic. Adjust lang ta sa panahon pod kay lisod kayo na di ta mo adapt sa changes. Sir, ever since laagan na jud ba ka o kinsa ang nag-influence sa imo nga magsuroy-suroy? Sa una, estudyante pa, dili gyud kay ko nagalaag kay paan magud walay budget ba, lain kay mulaag nang wa kay kwarta. Usa pa kanang kung natay kwarta, padulong lang yun na sa balon sa eskwelahan. So ako nagsugod kog laag pagka sulod na kog trabaho sa regular na ako. Na-influensyahan lagi ako sa mga workmates nga muna laagon ang Pilipinas, and nahunahon po nako since ulitaw ko man ko ato nga time, so why not i-enjoy po nako ang pagkaulitaw itong panahon na. So karon na nalaagan lang ko tungod kay naa ko'y saktong trabaho po. Sir, unsa na mga local ug international destinations ang imong naadtuan ug unsa pod ang imong ginabalik-balikan? Well, sa una naman ko'y grupo nga gipang-apilan po. So aside sa lahi nga kuan kanang grupo sa trabaho na po lahi nga grupo, so lalagan ako ang kung Mindanao, Visayas, Luzon, murag hinahinay na ako kanang abot bitaw like sa Cebu, Bohol, Davao, Leyte,
Boracay, Dapitan, Palawan, Siargao, and Davao, Mount Apo, Bukidnon, and kana akong mga gipanglaag na mga specific destination na may specific nga puyo po dira, usahay mag-leisure, usahay magtanom, usahay mag-nature trip, usahay mag-outing, team building, mga lang activities na mo nga makalaag mi gawas sa Cagayan. Like example, nadto mig Agusan. Kato sa Agusan kay nag-i-invite niya ato sa pesta nila, giadto na mo ang specific location kung asa na-capture nila si Lolong ato nga time. So, na-amaze ko nga simple ra kay siya nga area and daghan pa like sa Davao, gisaka na mong Mount Apo. Kung sa international pod, ako usually balik-balik na lang ko sa Macau, Pilipinas, tabok-tabo kay naman dira ang extension sa balay kaya masawa na po dira aga trabaho. So, particularly sa Macau, Hong Kong, China, and siguro ang pinakalayo pa namo na naadtuan is ang New Zealand. Sa local ug international destinations, unsa ang imong makonsider nga best place and best experience? Siguro sa local destination is usa akong ma-consider na best experience ang pagsaka ng Mount Apo because highest peak, kabalo man ta nga highest peak na siya diri sa Pilipinas, and even mga turista sa lahi nga nasod gina-aim na nila murag kana ilang ultimate goal bitaw sa mga 10 timers, and katong experience na ako first time pa akong nakasaka og ingato nga Mount Apo mo nang gina-consider nako siya nga best experience yun kay overlooking ba murag makita nimo ang tibuok Pilipinas ato nga time. And sa international siguro best ayong gusto nako balikan is ang part sa New Zealand na a place for ma-consider nako siya nga place for retirement bitaw. Even after pag-stay na mo dito after 1 year, wala pa ako ka-move on, gusto na ko ito balikan, pero napamanggoy lahi nga mga activities, lahi nga mga itinerary, so hanggang pictures, hanggang tanaw review na lang sa mga videos. Kung usa sa pinaka best place sa earth na akong na-experience is ang New Zealand, labi ang kay kami ato gaabang man mig bus, road trip among style, then dili gyud ka bisag kapoy kay ka dili ka matulog kay nindot kayo ang place left and right, makita nimo ang green nga sagbot, then ma-refresh bitaw kasi imong stress. Siyempre, kung mulaag, kailangan jud mag-ipon og kwarta para nay panglaag. Paunsa ka naga-set aside og budget, sir, for a planned travel? Ani ako dili kay ko makahatag og idea kay lahi-lahi ug tag mga source of income, pero nangutana ko sa uban vlogger, nagkuha ko silang idea. Sila same sa gyapon sa ko nag-prepare na sila kung na sila planned na sila ginahatag na sila gina-separate nga envelope ito for travel, and siguro mahatag na ko nga tips pod na mas barato ang ticket kung inyo yang i-book og sayo like 3 months ago 4 months ago, and mas barato pa gyud siya kung ang imong oras pilion is mga kadlawon, alas 3, alas 4, alas 2. So ako kung nakoy plan nga trip, na plan nga travel, set aside niyo ako na ginagmay hangtod maabot ang sample 3 months before maggahen jud ko ang nagkuan para dili kay madak-an bitaw, dili kay mabugatan nga lanay akong expenses. And siguro nag-abot sa 3 months na siya ma-full nga pocket money na siya. So muna siya ang tips or style or technique na akong ginakuan once na ako'y planned travel. Daghang kayong salamat, Sir Dominic, sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi, sir. Sir, salamat po. I hope mawala na ng COVID para back to normal na tatanan and makabangon nagbalik ang atong ekonomiya and makalaglaag na po tagbalik as normal. Daghang salamat and God bless sa atong tanan. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, RJ! Time for Best Talk na sab. Makauban na sab nato karong buntaga ang kapuso primetime princess, Barbie Forteza. Ayong buntag, Barbie, and of course, welcome back sa Mindanao. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? And of course, ano na ang latest sa life mo ngayon? Hello din po ulit. Okay na okay lang. Steady, pero masaya naman. At so far, okay pa naman kami ng family ko. Kaya sobrang thankful din ako. All in good health and
ayun, okay naman, masaya. That's good to know. I think yung happy disposition mo is very obvious. So yung napaka-fresh ngayon na face na napaka-magandang mukha. But alam mo, Barbie, no, marami sa atin are experiencing a lot of difficulties dahil sa COVID-19. Pero sa perspective mo, kaya is there any good thing naman na naidulot ng experience na ito sa buhay mo naman? Siguro ang realization ko lang is to make each day count. Kasi hindi natin nakikita yung kalaban natin eh. Hindi natin alam kung kailan naatake, kung 'di ba, kung kailan tayo matatamaan. So hangga't nabibigyan tayo ng chance, let's make it count. Let's spend our time with our loved ones. Gumawa tayo ng anything productive every day para maging worth it, magkaroon ng meaning ang bawat araw natin. Have you also tried doing yung mga interesting naman na mga activities na you think na pwede mo ding ma-recommend sa lahat ng ating mga viewers? I took online acting classes with Miss Sherry Hill. Wow. I took her masterclass and sobra siyang more than yung self-improvement, mas natulungan niya ako na i-manage ulit yung time ko. Kasi may oras yung klase niya, may araw, Tuesday, Thursday, Saturday. So, bumalik yung parang pagiging organized ko sa oras. Unlike dati na gigising lang ako, tapos wala rin akong gagawin the whole day. So, parang feeling ko ang tamad-tamad ko lang. Pero ever since I took that class, nagkaroon ako ng parang naging mindful ako sa oras ko ulit. Kumbaga, na-organize ko ng maayos yung schedule ko, yung mga gagawin ko, hanggang sa kahit after nung klase, kinontinue ko siya. Yung time management, yung pagiging productive, and yun, para sa akin, I would recommend, kung hindi man acting class, kung ano yung hilig nyo, marami nang ino-offer ang online classes ngayon. Lahat ngayon ay online na. So, maraming mapaglilibangan. Kaya I would suggest to take up any kind of online class. Kahit pa lang aming Kapuso Primetime Princess ay may mga acting lessons pa rin. Ang dami talaga namin natututunan sa'yo, Barbie. Maraming salamat. Oo, tsaka ito, pasalamatan natin, tsaka batiin natin. Of course, let's invite lahat ng ating Kapuso viewers dito sa Mindanao na abangan, of course, ang lahat ng iyong mga upcoming shows and to follow you in your social media accounts. Ayan, ating mga kapuso sa Mindanao, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating kapuso. And also, malapit na rin pong bumalik sa ere ang Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Naku, maraming mga kapanapanabik na eksena na kailangan yung mapanood. So, abangan nyo yan. Thank you very much, Barbie. Maraming salamat. Thank you po. Daghan gyud tag-angay at angan kay Kapusong Barbie, kaya naman for exclusive online drama, comedy, and musical online content, please visit www.gmanetwork.com/gets. Mao nang tutukla mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, travel goals ba ka mo? Pila na bang imuhang na-check sa imong travel bucket list? Dungan tang mag-virtual tour kauban ang usa ka Dabawenyang daghang countries na ang nasuruyan. Siging Desamero. Ma'am Ging, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Maayong buntag kaninyong tanan. Okay ko, sir. That's good to hear, ma'am. Ma'am, unsa na nga mga countries ang imong mga naadtuan? Okay, akong countries nga naadtuan is Hong Kong, Macau, Thailand, Japan, South Korea, Singapore, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Taiwan, China, US, Australia, Dubai, Turkey, Israel, Jordan, Czech Republic,
Belgium, Netherlands, Germany, France, Italy, and Switzerland. 24 countries. Wow! Sana all, ma'am. Nga na nakadaghan ang naadtuan nga mga nasod. Ma'am, how about local destinations? Pila na ka mga lugar din sa Pilipinas ang imong naadtuan, sab? Local is about 5. Siargao, Palawan, Bohol, Cebu, Iloilo. Kana sila kung mga naadtuan for local. Ma'am, paunsa ka naka-travel o ani nakadaghan nga mga lugar, both local o international? Laagan jud ko, sir. And also, I'm a travel agent. So, every my group departure ako, kung pwede sabay ko sa ilaha. And ang amuang local and international tour operator po, nag-avail po sa ilang mga farm tour for the travel agent. Ma'am, kay lagi no, ubay-ubay gyud ka mga nasod ay imong naadtuan na. Sa mga nasod nga imong nasuruyan na, unsa imong top 3 nga best nga nalaagan? Kaning Switzerland, Australia, and Japan. Kana ang best nga akong naadtuan. For Australia, Japan, and Switzerland, ang ma-feel man gud nako ana nga country is safe ko. So every time maglaag ko, mas gusto na ako nga mas safe ako ang ginaadtuan. So kanang top 3 is dira na ko na feel nga safe ko. And the people in Japan is very kind. I love their culture, their foods. Same with Australia and Switzerland. Ma'am, asa og unsa imong most memorable nga experience imong travel og nganong pod? The most memorable was my trip last year sa Paris, France. That time, tuyog na ako akong husband and timing na 10th year anniversary namo. So, and also, sabay na mo pag-travel is among mga friends and nag-photoshoot mi dito. Nag-hire mi og photographer na taga dito. Inilingaw kaayo mi kay once in a lifetime experience lang, so gikuanan na mo tanan kung unsa ang mga dapat buhaton dito. Nag picture mi sa Eiffel Tower and katong mga tourist spot dito for 2 hours. Wow, best gayud ma'am no nga makalaag labi na kauban ang imong hinigugma. Ug usa pud sa akong dream gyud nga makaadto diha sa Eiffel Tower. Ma'am, si mo mga laag outside the country, mga pila pud ka average nga mga adlaw nga naa ka dito ma'am? For Southeast Asia, siguro 3 to 4 days is okay. And then for Europe tours, 10 to 12 days. Ma'am, bilang doon na sa travel agency, unsa imong ma-advise aron mas lesser ang gasto sa laag outside the country? Advice nako for traveler is go to a legit travel agency as if may mga promos sa airline sa mga tours nila and avail for it. Kay dako siya og save. Dako imong ma-save if mag-avail kang mga ingon-ana. Ma'am, unsa imong mahatag nga tips alang sa mga buot mula agpuhon humani ining pandemya nga mas advisable ba mag solo traveler o backpacker o mas lingaw kung grupo gyud mo nga mag-travel? Mas lingaw gyud, sir, pag group travel. So join for a travel group. Ask nimo ang mga legit na travel agency. And kasi pag naka-group package kasi, pag abot nimo dito sa country na gusto nimong adtuan, is nakahanay na tanan. So, ang arrival niyo dito na transfer, imong hotel, imong tours and foods. So, pag abot nimo dito, is i-enjoy na lang nimo ang imong tour, imong vacation. Ma'am, what's best about traveling? The best thing about traveling is your experience, meeting new people, culture nila, and matry nimo ang different kinds of foods in every country. So kana pa lang is lami na kay mong feeling, fulfilling na kaayo. Ma'am, every time nga mulaag ka gawa sa pasalubong, unsa ba ang butang o lugar nga dili kayod pwede nga muuli ka nga dili nimo madala o maadtuan? Ang dili
yun na mo malimtan adtuan is kanang mga outlet store. Ang mga Filipino is hilig kaayo mag-shopping. So before mag-end ang tour, hapit sa mga outlet store, if na ay mga sale, avail ang mga sale. Kana aside from sa mga foods delicacies na makita nato sa ila, kana yun shopping. Alright, daghan kayong salamat Ma'am Ging sa pag-share sa imong travel goals ug travel experiences. Maka sana all na lang gitaan eh. Thank you, Ma'am. Thank you po. Invite. Sa over 20 countries na nga naadtuan ni Ging Desamero, ang best nga mga na-experience niya mao ang nakamit og locals, mahibal-an ang ilang kultura ug makatilaw syempre sa ilang mga lami ang pagkaon. Samtang Jill, gawa sa pag-share sa iyang travels, nihatag sabog tips si Chris Dominic Bagyoso alang sa mga buot mag-tour around the world. Nga mag-book og ticket og sayo ug mag-set aside gayod og budget o magtigom. Say samtang bisan pa man og naka-quarantine, nangita gihapon og pamaagi si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza nga mahimong productive. Pinaagi sa pag-attend og online acting classes aron mas mapalambo pa niya ang iyang acting skills. Mga kapuso, hinaot namo nga na-inspire kamo sa istorya sa atong mga bisita. Susama na lamang sa panultihon ni Oscar Wilde nga sakto sa tong episode karong adlaw. Live life with no excuses. Travel with no regret. See you on Monday mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mga kapuso mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend! Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.